Sa usa ka proyektibo nga lakang padulong sa pagpausbaw sa kaluwasan sa komunidad, ang Office of the Provincial Fire Marshal sa Negros Oriental, pinanguluhan ni Fire Chief Inspector Marlon K. Chumling, naglunsad og usa ka inisyatiba nga nagtumong sa paghatag og kapasidad sa mga kabatan-unan nga makabaton og kahanas sa pagluwas sa kinabuhi. 5 ka specially trained personnel gikan sa Bureau of Fire Protection ang gipadala alang sa pagpahigayon og komprehensibo basic swimming and water safety training alang sa usa ka gatus ka Boy Scouts o Girl Scouts nga sakop sa Negros Oriental Chapter. Gipahigayon sa Dumaguete Aqua Center, Capital Area, Dumaguete City, Negros Oriental. Ang maong nga pagbansay-bansay nagtutok sa pagsangkap nining mga batanong scout. Gipahigayon sa Dumaguete Aqua Center, Capital Area ning syudad sa Dumaguete. Ang maong nga pagbansay-bansay nagtutok sa pagsangkap nining mga batanong scout sa gikinahanglang kahanas o kahibalo aron sa epektibong pagresponde sa mga emerhensya nga may kalabutan sa tubig. Ubo sa paggiya sa eksperensyadong mga trainer sa BFP, ang mga scouts nakakaton og mga praktikal nga mga leksyon gikan sa batakang mga teknik sa paglangoy hangtod sa pamaagi sa kaluwasan sa tubig. Dugang nga tumong nini nga programa mao ang pagsilsil sa usa ka pagbati sa responsibilidad ug pagpangulo taliwala sa mga scouts. Natun-an nila ang importansya sa pagtinabangay sa team, dali nga paghimo og desisyon ug pagpabilin nga kalmado taliwala sa komosyon. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO2 Jason Roy Pael.